Sa diha bitaw nga, if you have a giving heart, God loves a cheerful giver. Ang Ginoo mahigugmaon, dili man sa tanang, di naman kinahanglan nga manghatag ka og kwarta or butang or material. What do you have? Unsa may naa sa imo that you can help others, you can give others? No, correct. Silver and gold have I none, but I will give you what I have. Jesus Christ. Sama tong gi-share nako kang Kuya Chris. Anak ko Kuya Chris, gamiton ka sa Ginoo, pinagi sa imo ang kasing-kasing nga gusto ka magpakape. Si Kuya Chris igsoon, kutob sa naitawo mo ato sa ila apakapihon gyud na niya. Bisa unsang orasa, bisa pag-igang, magkape ka. No? Wala mo kabalo nga you are already sowing just by what you are doing. No, kanabitong, I want to encourage everybody, whatever you are doing igsoon for the Lord, you are sowing that in the righteousness and in the kingdom of God. Walay masayang ana igsoon kanang imong pag-anhi diri, magpunit ka og basura, sayo ka mo mata, magbutang sa drapal, maghakot ka sa mga tawo, maghatod ka, magsundo, you are sowing. No, when you are not asking anything in return, bisan gani ka na imong pagpainom og tubig, diba? Nagpugas ka. No, if you want to prosper, give. No, there's a principle igsoon in the Bible that is called sacrificial giving, that which is so dear to your heart nga imo ang ibuhian para sa uban, kumakit as you see it needed. No, dili man sa no, but igsoon, if we have the mindset bitaw nga mga lagad ay ko sa Ginoo para i-bless ko or i-prosper ko, that's wrong. That's not correct. No, we serve God because He is worthy to be served. No, dili ta mga lagad sa Ginoo tungod kay gusto ta mapanalanginan. Ang panalangin igsoon, epekto na lang na siya sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Amen. Umana ta sa Psalm. Let's go to Deuteronomy 28, 11 to 12. Deuteronomy 28, 11 to 12, ug maghingapin ang mga kaayuhan nga ihatag niya kaninyo. Makabaton kamog daghang mga anak, musanay ang inyong kayupan o mudaghan ang abot sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga ihatag niya kaninyo. 12. Gikan sa iyang tigumanang bahandi nga mao ang langit, paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan o panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Amen. No, and kung atong ipadayon sa verse 13, the Lord will make you the head. Thank you. Ay, umana ka? Papa. Ay, pasaylo ako. Maghulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam kanila. Amen. No, kung ato bito sa ilaho sa verse 13, the Lord will make you the head, the leader, and not the tail or the follower. Kung sa una igsoon, nangalagad pa ka, nangamo pa ka, karon ikaw na may mahimong amo. Muna gusto sa Ginoo igsoon, God wants us to prosper so that, no, there are people igsoon, part of our family, na gusto sa Ginoo nga makabaton ka o kagulingon ni mong negosyo. Kaya nga no, so that you will hire unbelievers and then you can share to them the gospel of Jesus Christ. Nakahatag na ka og pamaagi nga ma-provide niya ang iyaang pamilya, na providean pa jud imo iyang spiritual need. Di ba? There are people igsoon nga gigasahan sa Ginoo, gidihugan sa Ginoo sa Joseph anointing. No, the anointing to create wealth because you will be a blessing to many nations. Nganong gusto sa Ginoo to prosper you? Basaha gani ng verse 10. Deuteronomy 28:10. Isay mo basa. Jesus, sa 10 lang sa 10. 28:10. Microphone sa. Deuteronomy 28:10. Ang tanang katauhan sa kalibutan makakita nga iya kamo sa Ginoo ug mahadlok sila kaninyo. Amen. Di ba? Mailhan nila nga ang Ginoo nga imo ang gialagaran tinuod yo di ay. No, okay, wala man jud ka wala man ka napaot. Wala man ka nagutman, wala ka nagkahubo-hubo. Hinuon, nagkadaghan na hinuon ang imuang sanina. No? Praise the Lord. No, dili ka magutman, dili ka mauhaw,
dili ka mawad-an og panimalay, dili ka mahot na mawad-an og puy-anan, tungod kay ang Ginoo mo mag-provide sa imo akong atos ang unahon. If we seek first His kingdom and His righteousness, if we carefully obey all His commandments, all, igsoon, no, ang tanan yun, gusto sa Ginoo nga ma-prosper ka, ma-prosper ta, igsoon. No, siguro, ang uban mita mag-una-una, ang samanin, prosperity message, yes, it is, because our God is a God of prosperity, is a God of abundance, He's not a God of luck, no, gusto sa Ginoo nga mudato ka, para mahimo ka og panalangin sa ubang mga tao nga wala nakaila sa Ginoo. Para pinaagi sa imo, pinaagi sa imo pagkadato, dili lang spiritual, but financial, physical, emotional, no, healthy ka. Nga, muatubang sa mga tao, makaingon sila sa imo, tinuod jud ang imo ang Ginoo. Buhi gyud ay siya. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. No, so gusto sa Ginoo igsuod nga, you will be the head, you will not a follower, you will not be the tail, and you will be above only, and you will not be beneath, if you listen and pay attention to the commandments of the Lord your God, which I am commanding you today, to observe them carefully, igsoon. No, so again, this is not a message of condemnation, but this is a message of, I want this to be, I pray, igsoon, that this will be a message of revival in your spirit. No, that this will encourage you to repent. No, nga maghinusol, that if you are doing things which are not right with God, if you are not seeking His face and His righteousness, and so that all these things shall be added unto you, kung bali ang atong mindset, kung, no, because whether we like it or not, there are Christians like this, nga bali, nga who seek all these things, ay hadayon ko nga mo seek sa righteousness. No? Naagani ko yung nadunggan nga testimony ni Ana siya nga, Lord, kung imo nang ihatag sa ako, mga lagad ko nimo. Pareha sila og script sa Yawa. Mateo 4. No, sa ingon sa Yawa sa kang Jesus, ihatag na ako ang tanan, muluhod sa kanako. Di ba? Parang yung anak po. No, if we are like that sa Ginoo, Lord, kung imo jud bitaw kung i-prosper, Lord. Lord, kung imo jud bitaw ni ihatag niya akong panalangin, Lord, kay mga lagad jud ko straight na gyud, Lord, wala liko-liko, sir ay. Ha? Bitaw ba? No? Wala char, bahalag makilatan. Ay magpabiko kog ping. No? Igsoon, dili di ay sakto, bali di ay dapat. No, pangitaon na to ang Ginoo, Lord, I will seek you. But not so that you will add these things to me, but Lord, because you are worthy. Amen. And then kini imo igadugang nako, plus na lang ni, bonus na lang ni, no? So that I can be a help to others too. Amen? Amen. Amen. Hallelujah. I pray, Ikson, that this is helping you. Amen. Amen? Amen? Hallelujah. Luke chapter 6, verse 38. Paghatag kamo sa inyong isig katawo og kamo hatagan, madawat ninyo ang hustong takos og sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang gamiton alang kaninyo. Hallelujah! O diba? Give and it will be given to you. Nagaykanta, diba? Katong English, give. Ito bang press down, shake it together. Wala ka balo? Running, gana. No, naikantaan na ikso, nalimot ako. But ano siya nga, give and it will be given to you. Imagine, sa kalibutan, pag manghatag ka, mawala na gid na sa imoa. Pero sa gingharian, sa Ginoo, sa Ginoo, igsoon, if you will give, it will be given back to you. And ang ibalik pag yun sa imoa, the same measure that you measured, maupo nang ibalik sa imoa, pressed down, shaken together, running over. Unsa itsura ana? Gidasok na, gitantan pagyod, mag-awas-awas pagyod ang ibalik sa Ginoo sa imoa. That is if you give. Kabalo mo, Ikson, ang mga tao bitaw nga manggihatagon, malipayon. Ang mga tao nga manggihatagon, dili mahutdan. No? Dili gid sila mahutdan. Pero kato bitaw mga dalo, naman tayo mga makita nga dato ron pero dalo. Tihik ba? Ang ipanghatag nga sudan, kato ng panos. Nahingana, tinuod yun. Naa. Nga, dalaan ang sudan, okay, sobra naman na. Pero pag abot mo sa inyo, pareha lagi nagbaho sa kumijas.
Hinamakaon. Bulahan ang kuan na ibaboy. No? Diba kay dito mapadulong. Pero sa tao dili na makuan. Diba so ni ana pero igson kabalo mo kana bitong ing ana nga mga klase nga tawo walay kalinaw. Oh, nabito koy kaila kanang Kristohanon. Wala tingali. Kristohanon. Pero walay kalinaw. Gubot ang ila ang kaminyoon. Dayon ang iya ang mga anak wala nang alagad sa Ginoo. Dayon basta gubot isa katulog og tarong. Dinasi mga balatian, sakit hawak, na kuan sakit ang puson, then sakit diri, sakit diri, sakit diri. Ganahan ra ang Ginoo ana. Dato lagi ka pero imo ra pud igo ibayad dito sa doktor. Kaysa may nabulahan. Oh, di ba? Kana bito si Chongwa dato na kay na. Sa Cebu. Si Chongwa. Kay halos kada tanang mga tao nga na dire, moadto dito. Moadto ko Chongwa. Kay sige. Sa una makadungog kog Chongwa, asta ganan Chongwa no? Pa nakatrabaho na kog Cebu, nakita na ko dito Chongwa Hospital ikaw ha. Ikaw ha, dato na kay ka. Kailos na namo mga tao dito na ilan nga kauban simbahan kay tuwa ni Chongwa. Mato kog Chongwa. Kita ko na si Chongwa. Sa ospital man di ay nabulahan si Chongwa. Pero igson gusto sa Ginoo nga when you prosper because you follow the Lord, gusto niya ba nga ma-enjoy nimo siya dili sa ospital. Ma-enjoy di ka na nga naghigda ka din katong imong bantay mo ratoy na nambok kay mo igakaon sa imong balon. Ha? Oh, ang gabantay bitaw sa imo amore na nambok, mo ray gatang dugayo kay sa kaon ni mama oy. Pero katong nagigda sa igdaanan, dili ganan mo kaon, di ba? Kusa may prosperity ana, wala dili gusto ang Ginoo. God wants you healed and to walk in divine health. Na maglakaw gyud ka igsoon nga healthy, langit nun nga panglawas. Nga dili bitaw nimo, no, even gani and to tell you honestly, igsoon sukad 2015, June 15 nga nag-serve ko kang Lord. There was never a time nga I had serious problems with my body. Nga kanabi taw, naglisod ko, nagbalatian ko. There were times, but there was never a time yun. Nga kanabi tong sa una, pareha sa una nga nag-work ko, nga magbalatian ko, maglubog ko for 7 days, 1 week yun, 2 weeks, nga sakit yun because ka ng over-fatigue. Karun bitong nga nangalagad ko sa Ginoo, oh, wala yun. Masakit ang likod, masakit ang ulo, ikatulong lang, pamata, okay na. No? Kay tapos usay gani kay di na ko moinom og biogesic. Moingon na jud ko nga, Jesus, you are my biogesic. I believe nga you will heal me. I'm already healed. Ikatulog ra na ako ni Lord. Next son, ang ako bitang tambal gyud, tulog. Basta makatulog ko okay na jud ko. No, so masandal makatulog diretso. Pero igson tinuod jud nga once mga lagad bitaw ta sa Ginoo, he wants us to walk in divine health. No? And that's part of prosperity. Diba kay dili man ka mag dili man ka mahimong dato kung sige ka gasakit unsaon imo pagpanarbaho. Kung gasige ka galubog. No? God doesn't want you to have that. Mo na kinahanglan nga seryosoon yun nato tong pagpangalagad sa Ginoo. We have to take our walk with God seriously, yun. Seryosoon yun nato siya. 24/7 Christian, not just Sunday or Saturday Christian. Amen. Hallelujah. Glory to God. No? And so igson sama sa akong giingon ganiha. Nga God dili gusto pud sa Ginoo nga if our heart bitaw is kana bitaw kung ato bitaw kasing-kasing kay mga lagad lang ta tungod kay gusto nato panalanginan, that's wrong. We have to repent on that because that's not from God. Igsoon. Hallelujah. No, 3 John 2. Ikatulong Juan 2. Ikatulong Juan 2. Joke gani. Minahal kong higala, nag-ampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang ug maayong panglawas ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Amen. O di ba igsoon? Your soul prospers, your physical body prospers too. Amen. So but pasabot, pag himsog ang atong kalag, himsog ang espiritu, himsog pud ang atong physical, di ba? So pag himsog ang imong physical, you can work. You can create wealth. Diba, makabuhat ka sa kung unsay gusto ipabuhat sa Ginoo sa imo, makatrabaho ka. Diba? That's the kind of prosperity also that God wants us to enjoy. Hosea 10:12-13. Hosea 10:12-13.
Sultihan ko sila daruha ang inyong uma ug ipugas ang binhi sa katarong. Aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Panahon sa mga panahon na nga pangitaon ninyo ako ang Ginoo. Ako ipaulan ko kaninyo ang kaluwasan. Gipugas ninyo ang kangilad busa inyong naani ang pagdaog-daog ug ang bunga sa mga bakak mao'y inyong makaon. Kay nagsalig man kamo sa mga karwahi ug sa kadaghan sa inyong mga sundalo. Hallelujah. No, so when we sow, kung magpugas ta sa pagkamatarong, we will reap in accordance mercy and loving kindness. Ang kaluoy ug ang mahigugma, ang pagkamahigugmaon sa Ginoo mo'y ato ang pugas, so ato ang anihon. No, you reap what you sow, igso on. Kung unsa imong gipugas, mo po na imong anihon. Pag wala kay gipugas, ayaw pangani. Tawat ang tawag ana. Matingala ka kung na kay giani, unya wala kay gipugas. Kaginsa man ang gipugas? Sa silingan. No? Mo na, kung gusto ka nga na kay giani, magpugas ka. No? If you want to be given, give. Kung gusto ka nga na'y madawat, banghatag po ka. Amen? No? Igsoon, dili manggota pwede nga magmangayo sa kung unsay wala po nato gihatag. Diba? For example, respetuwa po ko. Kanya ikaw po, di po ka karespeto. Di po ka kabalo mo respeto. Nga nang mangayo man kagrespeto, nga dili man ni mo kaya mo hatag o respeto. Higugmaapog ko. Ano, gigugma ko nimo. I'm not saying igsoon ha nga, mangwinta ta. No. On our own viewpoint ba, nangayo ka sa kung unsay dili nimo ihatag? Saka? Titawagan na. Nga nung mangayo man ka, nga wala man nimo gihatag. Diba? Parehago da nang, for example, naibana mo uli, naisudan, may ngayon po nang asawa, wala. Magwild tayo. Ano, wala isudan! Wala po ng asawa. Nakay gihatag? Oh. Diba? Sakto? Mga asawa, sakto dili? Oh. Diba? Nga nung mga ayaw mang kasa kung wala ni mong gihatag? Diyok? Oh. Mga ayaw kong 5. Oh, katong mga wala asawa. Oh, you can never give. You can never ask what you do not give. No, so kung nangayo ka, if you sow righteousness, kung magpugas ka sa pagkamatarong, ug sa gingharian, diha sa gingharian sa Ginoo, pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, mag-aning gyud ka igsoon. Dili na nimo kinanglan gukto ng panalangin, ang panalangin may magukod sa imuha. Promise, tinuod na igsoon. Hallelujah. Praise God. No? So, and then ni ana pud sa diha sa verse 13, you have plowed and planted wickedness, you have reaped the willful injustice of oppressors, you have eaten the fruit of lies because you have trusted in your own way and your chariots and in your many warriors. Sama sa gingon ni Daddy Bitaw Igsoon, I think it was Tuesday night, nalimot ako kanus ah, but ni Ana Bitaw siya nga, na ay mga ayo, nangutana lagi sa Ginoo, pero gisabayan po og pagbuot-buot sa kaugalingon. No, na naging nga, Lord, gusto mo yung kabubuton, Lord, masunod ko sa imong kabubuton. Dayon, wala may gingon ang Ginoo, buhaton na nako ni. Igsoon, silence from God is not a yes. Dili agi kay wala siya giingon, nag-yes na siya. Kabalo ba ka, one thing I learned from Daddy Igsoon, ana siya, when you don't hear God say anything, giving you an instruction, don't move. Ayaw buhat og desisyon. Don't do something stupid. Yes. O ayaw buhat og desisyon nga wala nimo nadunggan gikan sa Ginoo. Unsay kanunay nga ginaingon ni Jesus? I only do what I see my Father do. I only say what I hear my Father say. Di ba? When you are intimate with the Father, you will know, is this God? Naba si Lord ani? Naba si Lord ani nga relationship? Naba si Lord ani nga decision? Naba si Lord ani nga step? When God does not answer, when God is not saying yes or no, don't move. Don't do any decision. Ayaw,
ayog buhat og desisyon. And for those, why am I saying that? So, because we trust, sometimes we trust in our own way. We trust in our own chariots. We trust in our own strength. Ah, kaya ra lagi na ko ni. But the word of God said, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Amen. Says the Lord God. No? Kung sayo mo yung, ah, kaya ra lagi ni. Pareha sa kong gimo nga illustration gani ha. No, just like what I showed you a while ago nga. No? Kaya lagi ni. Madala ra lagi na ko siya sa church. Madala ni mo siya sa church. Nadala ni mo siya sa church, pero gidala po kaniya sa hell. Church is not heaven, so on. It does. I'm not saying a church is not part of heaven, but it doesn't necessarily mean yana dalani mo siya sa church that you brought her or him to heaven. Because pwede so on that all throughout your relationship naamo sa church, but you both end up in hell. Hello? Tinuod so on. Dili pwede mo ingon nga madala ra lagi na ako na siya, madala. Nagana na kay kung nadunggan nga ana, kila mo inadala. Promise. Ipaputol na ko akong tudlo kung dili mahitabo. Tudlo ra. Oh, tama sa akong ginaingon sa una sa mga boys. Nga, naay mo ingon nga, ya, madala. Ya, kung kuan niya, kan basin hindi ay ya, madala. Holy Spirit ka? Ikaw si Holy Spirit? Ikaw mag-convict? Ikaw namatay sa cross? Kung kaya ni mo muadto sa cross, then magpalansang para niya, go! Mo support ko sa inyong relationship. Go. Pero pag dili gani, ayaw na. Ayaw na lang yung sulayi. No? But Ikson, what if for example naa na? No, I mean like naa na involved. Tapos kanang married na. No? Pray. No, kung nakaila ka sa Ginoo Ikson nga minyo na mo, pray. Pray Ikson because walay komo sa pag-ampo, pero naay komo. Tinuod. Walay komo sa pag-ampo igsoon. O, base mo ingon na po mo, ah, pwede mo hindi i-pray na lang na ko. Oy, ang iniingon ko nga, kung married na. Ha? Kung nanay papel, nanay gipirmahan ba? Ha? Okay? Very good. Mm. Sabot na. No? Kay, alam nga naman, mubulag ka ato nga, nanay mo'y pinirmahan. Nanay mo'y, dahil nakaila ka sa Ginoo, minyo na mo. Diba? Pero kung wala pa kakaila, wala, pareha mo nga, wala, nakaila ka sa Ginoo na ana, minyo na, no? Ay, oh, minyo na. Dili ka pwede mo ingon nga, ala, nagingon na ba ito si JM nga, bulagan daw. Hoy, wala ko nagingon ana. Oh, wala ko nagingon ana. Basta mo tingala na lang kung ana, duslak sa akong likod. Nagingon ka. Nga, magbulag namin sa akong asawa. Wala ko nagingon. Sabtag tarong. Ha? Kung madala pa siya, madala pa gani og kuan kanang buhi kay wala pay babel, wala pay gitagkos diha. Bulagi. Buhi ah. This is not I know onigson. I'm just here para mag-share. No, yours is the decision to make. Anyways, that's your life, but I'm just concerned igsoon nga concerned lang gyud pud ta. No, because we are family. No, pamilya man gud ta, dili ka gusto love does not want the other person to be in danger. No, because if I don't say this so on, I would be accountable. No? And you might not hear it again. Diba? So, we do not trust in our own strength. Let's not trust in our own strength. But what should we do? Proverbs 3:5-6. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam. Sa 6, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton, tutulon kanya sa matarong nga dalan. Amen. No, unsay giingon ni unsay giingon dito sa Hosea, ana siya nga nikaon daw ta sa bunga sa atong mga bakak tungod kay ni salig ta sa atong kagulingon nga karwahe, kagulingon kakusog. Pero pagabot kang Solomon ni ana siya, dapat ay natong buhaton musalig ta sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. But in all your ways, acknowledge Him and He will direct your path. Gano bito usahay, dili directed ang atong path. Gano bito nagkaguliang ang atong dalan because nasayop ta sa trust in the Lord. No? Ni trust ta sa atong kagulingon, kita mo inahimong Lord. No? And then we did not lean on His understanding, but we leaned on our own understanding.
That's why dangerous kayo igsoon if we set our own standard. And dili si Lord ang mag-set bitaw sa standard. Dali kita malitag. Kay kita manggod, bias manggod ta magama og checklist. Di ba? Gusto ta, taliuti huwag ilong. Nindutog pilok. Dayon. Habugon. Dayon. Kanang gusto ta, kanabitong usahay kay ang uban, ganan og chinita. At kung ikaw ay nakataba. Di ba? Ang uban kay gusto og bulaw. Ang uban gusto katong kulot-kulot. Ganahan og lagom, ganahan og puti. No? Ganahan og kanang ambungan sa tubangan. Katong ambungan pod sa luyo. No? Pag kita bitaw magama, bitaw og checklist, bias gyud na igsuon. Of course. Oh, ganahan gyud ka kung unsay mo ang ganahan. Pero pag si Lord gani mo'y maghatag, perfect gyud na. Bahalag pag dili niya ma-perfect tanan nimong checklist nga ikaw nagsulat, pero pagikan sa Ginoo, wala gyud nay tatsa. Why papa? Why tatsa? Promise, no? Dili man ko makaingon igsuon nga mahimo dayon nga perfect nga langit no na dayon ang inyo ang kaminyoon. Pero pagikan sa Ginoo igsuon na ikalinaw. Dili ka makadungog nga, uy, atuon na to dito si Sister Wenilin. Ngano man? Kay na inilupad nga kaldero sa iyang agtang. Unya, no? Dayon makainumdum dayon ta. Maglakaw ta padulong sa balay nilang Sister Wenilin. Magsulanay dayon ta nga. Di ba niya naman to si Sister Wenilin sa testimony nga answered prayer? Gini iyang bana? Answered prayer, pag-abot sa honeymoon. Taman honeymoon. Human sa honeymoon, pa na. Lukdo o kaldero si Winilin. No? At doon na to si Sister Winilin. Ano man, nabukol kay? Nainilupad niya kaldero. Oh, abin ako, stars ray mang lupad. Lahi man ang stars. Pag naog, nahimong ano, imbis nga asteroid, nahimong kaldero. No, muna, igsoon nga. Kaya nga, no, bito, igsoon, if we are poor in our heart, yud, we will make poor choices. If we have poverty mindset, no, if we are not healed, sama sa gingo ni Care, ni Brother Care. Muna, I'm encouraging everybody, kung wala pa bito ka naka-inner healing, let's undergo inner healing. Mo, agi yud tag an inner healing. No, nga naman, it will help you, yud, promise, igsoon. Walay char, makatabang yud sa. No, ayaw mo kahadlok nga, mag-iyak, ayaw mo kahadlok nga na may bawaan si mami o si daddy. Kaya nga no, kamura man po'y makabalo. Wala, pangutana ninyo ng mga nag-inner healing. Wala gyud gi-share. Kung unsang ilang gi-share dito sa taas, wala gi-share sa bisan kinsa. Oh, kung kinsa bito tong kaoba ni mo, dito ra gyud sa taman, wala gani may kabalo, even leaders, nga, nga unsay na agyan aning tawhana. Diba? Muna igsoon nga, gusto sa Ginoo ba nga, we go through healing gyud. No, I'm encouraging you, Ikson. Jeremiah 17, 5 to 10. Ah, sige. Jeremiah 17. 5 to 10. 5 to 10. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao. Silutan ko ang tao og musalig hinuon sa mga tao og sa kusog sa tao. Six, sama sa 5 to 10? Oh, 5 to 10. Sama siya sa usa ka sampinit na disyerto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat. Diin walay laing tanom nga muturok. Wala gayoy maayo nga maangkon. Wala gayoy maayo nga maangkon niya. Panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ni ini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka konting init na kay dili malawos ang iyang mga dahon kun dili maulanan dili gihapon siya mabalaka og magsigi siyag pamunga
Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tawo, walay mulabaw niini kamalimbungon og labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna og nagusisa sa kasing-kasing sa tawo. Gantihan ko ang tawo sumala sa iyang binuhatan og sa iyang pagkinabuhi. Amen. No? Nagingon siya diha nga una tinunglo or silutan ang tawo nga nagsalig sa tawo or nagsalig sa iyang kaugalingon. Muna, magkatawa ko pag moingon bito si Mother Grapes nga wala man ko nagsalig sa akong kaugalingon. Wala daw siya nagsalig sa iyang kaugalingon. For example, kana mo ingon ko ba nga magdala tag payong? Magdala kag payong ana sa dili ko kay wala ko nagsalig sa akong kaugalingon. Nagsalig daw siya sa nagdala og payong sa uban nga nagdala og payong. Sa uban nagsalig. No, pero ikso nang pulong nagingon siya nga kung magsalig ta sa atong kaugalingon, kung mosalig ta sa tawo, kung atong lantawon bitaw nga kining tawhana mo ni siya'y solusyon sa ko ang kinabuhi. No, ngano bitaw ngano bitaw grabe ang poverty because teenage pregnancy grabe gyud po kaayo. But nganong naay daghang teenage pregnancy because of poverty. No, kay ngano man panglantaw nila sa ilang uyab, bawo na gyud di solusyon sa ko ang problema. Kung mapaborosan ko ani or kung makapaboros ko ani, makaikyas na ko sa mumbalay, dili na ko makadungog sa saba ni mama, dili na ko makadungog sa yawit-wit sa ko ang mama, alarm clock kada buntag. Kay abi niya nga fairy tale ang kinabuhi. No? Pero ang nahitabo, iyang asawa pud mo nagyaw-yaw pulis sa iyang mama. No? Ngano man kay pareha pud sila buak, no? Ngano bitaw, there's so much brokenness in this nation and even in the body of Christ because of poverty igsoon. No, mabitaw nang daghan kayong buak ang kasing-kasing, guba ang kinabuhi, nganong naay ni dako nga broken family, nganong naay ni dako nga walay ginikanan, nganong naay ni dako nga ang mama na lang gani nabilin, niadto pag yud og laing nasod kay kinahanglan nga mag-provide para sa iyang pamilya. So pagdako sa bata, nahimong bayot, nahimong tumboy, nakapaboros, naboros, no? And kita naka-experience ta ni igsoon. But praise God, tungod sa grasya sa Ginoo igsoon, gilukat ta niya, giusab ta niya. And we are hearing this kind of messages igsoon, lisod man, sakit man paminawon, but we have to hear these messages to bring healing to us. Sama sa giingon ni Job, sa book of Job, He wounds us, but He heals us. Gusto sa Ginoo igsoon nga ayuhon ta, pero ang pamaagi pud sa Ginoo sa pag-ayo, kinahanglan nga langkatan sa kaniya og mga anik-anik, mga tawag na o panit. No, kabantay mo anang samad bitaw nga murag ugas sa gawas o kugang. Ugas sa gawas pero sa sulod ginangnang. Nakasulay na mo ana. Di ba? Nagna-na. Dayon inikuha nimo, nikot-kot na diay sa na letter U na ang imo ang panit. Di ba? Kinahanglan tang tangon tong kugang para maayo to sa. Di ba? So, this is why we talk about these things and so on. No? And we cannot trust in our own heart. Dili ta makasalig sa tong kaugalingong kasing-kasing because our heart is deceitful. No? Malinlahon ang atong kasing-kasing igsoon. Pagkita bitaw mo ingon nga siya nalagi, mauna lagi gyud ni, mauna ni ang answered prayer or naa sa iya ang ako ang no, do not look at man igsoon but look at God. Focus on Jesus Christ. He is the author and He is the finisher of your faith. He who started a good work in you will finish it. Kung gisugdan gani ka sa Ginoo igsoon, tapuson gyud na sa Ginoo. Dili kaniya pasagdaan nga biyaan lang kaniya. Tapuson gyud na niya, tiwason gyud na niya igsoon. Amen. Hallelujah. And so igsoon, to wrap it up, God wants us to be healed from our poverty. Not just financial poverty, but poverty in our heart and poverty in our mindset. No, when we think igsoon that we are not enough, when we think nga ay ultimo roman ko, dili man ko kabalo, dili na ko na kaya, dili na ko na mabuhat, or dili na ko taman, that's also poverty. God na? Praise the Lord. Unto? Praise God. No, so, igsoon, God wants us to be healed from poverty. Gusto sa Ginoo nga maayo ta. Gikan ana nga panghuna-huna. And let's break free from that, igsoon. And
No, we heard also today nga, the way to break free from poverty is to give. Not just give financially, but give our life to Jesus, most especially. Hallelujah. Praise the Lord, Igsoon. Manindog ta. And for the remaining minutes, let's worship God.